Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Ibiya na si Nadine eh. Bahala na ni. Dili may mo mapabilin kung mahadlo ka. Sultihan ko si Piolo sa tanana. Aron dungan may mo biya inindapita. Clover, Piolo, may isultisap ko nimo. kung mahitungod na itong duha, kanausap ang gusto na ko nga pagkisultihan mo. Gusto na ko... Dili, Piolo. Dili mahitungod na tonduha. Ha? Paminawa na ako. Mas mahinungdanon kini ako isulti nimo. Bayan siya sa mana? Mamiya na kita gikan din Unsa? Piolo, kinala makabiya na kita gikan din Oh, unsa? Abi ko pag... Dili na lang tayo magsulti. Dili. Dili lagi ka na maibot ako ipasapot. Biya ba, biya. As in biya tagi ka dinhi. Mamiya na tagdini karon dayon. Unsa? Pero... Please. Oh, mahila ka. Dili na ko dinhi. Dili mahimong magdugay pa ta dinhi. Kinahanglan mamiya na ta. Pero... pasaylo ako. Pero dili ko mahimong mobiya din Kauban ka. Huwag ka lang makasapot. Kon mo. Pasabta nga kong anak. Sa'yo mong tumo. Kung nga nung buot kang mubiya, kikan din Daddy, May problema ka sa imong pagpuyo din May gusto kang butang? Or what? Tell me. As long as I can afford, yatag ko kanimo. Isip umaabot nga asawa sa kong anak o kinahan sa kong apo. Daddy, Come on, don't be shy. Pinangga og mahal ko kayo nga kong anak. Og kung si kinsa man ang iyang gimahal o gipangga, panggaon ko usap. Uy, luha ba ka na? Oh, hormones. Kam, pahiran ko ang imong mga mata. Ingon gayud ni ini kaniadto ang inahan ni Piolo og Paulo. So nagsabak pa siya. Bukalit lang usab sa paghilak. Pero ay kabala ka, Clover. As long as niya ka sa akong poder, dili ka mahigawad sa imong gusto. Nabuang naman tingali ko. Niabot ako sa syudad kanina pa. Pero niya, wa pagyapon ko mobiyagikan din Ingon og sa dili ko mahimutang maguna-una ang gibiyaan ko si Lola Satas. Nakonsensya naman hinuon ko Wa mo ko makasuway sa kabangis ni Tito Orlando pero daghan akong nabatik ka ni Adto pa. Kung unsa kini kun mo'y masuko. Mao ka na hinungdan nganong mibati og tumang kahadlok niya si Lola Satas. Kasakayo naman hinuon og balik sa bus balik dito. niyan ako tungod sa ingi po yan. Bisan makapila pa ko kay gayon nga balibaran ni mo, Dennis. I will still be coming back to you.
Ngit-ngit pagyapon ng suod silang bahay. Ingon man ang palibot. Wa pa ka siya mauli hangtod karon. Ato a pagyapon ka siya sa mansyon. Shit. I should have checked aron pa siguro. But anyway, ni ana gito siya paingon din Nakaila ko ni Dennis. Dili ka na siya gusto nga mangitngitan sa pagpauli. Labi pa. Kung mag-inusara lang siya. Magpaabot lang ko niya sud sa sakanan. Nabalik na ko ining dapita. Buot kong malimot ni Piolo. Pero ni ako paingon din Tiwaso na lang din ako maong school year. May pipila ka adlaw na lang aron. Mo end ang klase. Mayo na lang gani kay naka-indefinite leave ko. Mo report na akong balik sa principal ugma. Uy, namin nagdinaganay paingon din ako. Balik, Drake! Ibalik ka bata! Bahala mo! Si Potensyano, siya ka na nagdagan paingon din sa kunay mutangan. O may bata siyang gikuptan. Ma'am! Ma'am! Tama, ma'am! Tabangin mi! Ma'am! Ma'am! Time pa, Potensyano, unsa naman sad ni? Ma'am! Ilami, ngigukod, ma'am! Hoy! Ikaw! Di na mo ko to ba? Di na mo! Potensyano, unsa ba'y nahitabo? Nga nagigukod man kanila. Hoy! Tugatong kag pagindap og bata niya! Mutago kaluyos babae! Pawa niya siya luyo! Unsa? Nanggintap kag bata? Wa mo moy! Di gyud tinuod ha! Hoy, Miko! Ingna si Ma'am Denise! Nga dili tinuod nga gikidnap ta ka! Miuban dyan ka na ako! Ingna siya! Ma'am. Oh, awa! Unsa? Pero... Dali, Miko, dali! Balik ako! Dali! Hoy! Ayaw pagdulo sa bata ha! Tagos ang luyo, Miko! Tago! Pasalip mo tayo, Ma'am Denise! Buwag natawanan ka! Abi na balik ka bata! Buwi lagi siya! Kadiyot lang! Ayaw ninyong bitara ang bata kay mapiang na! Pagumangkon ko na eh! Unyag pagumangkon! Dili ba siya nimo? Buwi na! Buwi kung di ka gusto, sumbagong di ka! Potensyano! Kadiyot lang ha! Dili mo mahusay kung parehas mong isog. Mahimo ba magsulti mo ginay? Wala magpasakitay? Kinapir matawaran! Kaya gikuha ako pagumangkon! Wala gina ko kidnapa si Miko! Kagari mo ni mo ko! Miuban lagi siya na ako! Di ba, Miko? Di ba, Miko? Oh. Awa! Oo, tawa! Kadiyot lang. Nakailam ko ining bata Ang manghod ka ni Clover, dili ba? Ma'am. Ano ang gusto kong ate? Biling ko niya nila ng tiyo. Unsa? Kapatid ka, ma'am. Ibilin siya na mo! Mga aray na siya na mo! Abi na ng bata! Dili lagi! Di lagi na ko ibalik niyong bata! Kay inyo na ning gidaog-daog ng bata Wadi halos kaon! Usa! Ay pala ka, ha? Miko? Nagahanap ko nilang sobra nilang pagkaon. O kung wala masobra, di ko nakakaon, ma'am. Trawa, ha? Hoy! Utag kang tabi rin, ha? Nga, laha ko si Kia Punol. Ingnon kong tapulan. Bisan ako ang tanang butonon sa bahay. Trawa, ha? Oo. Kanahog ka na, ma'am? Kanahog ka? Ay, patag kag buka na imong babang, ha? Diri ka na ko. Kaya dinihi ka na ko ibilin sa mo maguwang. Marika! Manguli na tang, mauli ta. Diri! Sir, kadiyot lang, sir. Ayaw nagbitarang bata, sir. Gisakitan na, Wag ko ilabot, ma'am. Ako na pagumangkon. Wag ilabot. Diri! Giinag ayaw bitarang bukton sa bata. Oh, iwag kali mo kung kamot nga may kupot sa bata, ma'am. Kinsa ka ba nga mga ilabot? Ha? Wag kay labot kung unsay kong buhaton ni bata kay ako ning pagumangkon. Diri na ako gibilin sa iyang maguwang. Gibilin. Nga sa ato pa, gisalig sa iyang igsuon diha ninyo nga panggaon og atimanon ninyo ang bata kay lagi kadogo ninyo. Pero sa ako nakita og nadunggan, murag dili ka na mo nahitabo.
Mao nga kung dili na buot ang bata nga mobalik uban ninyo, ayaw siyag pugsa. Okay sa may mo pugong. Kamo nga, dili ka dugo sa bata. Kami nga dili kadugot pero may bati mi sa bata. Ha? Unsa man, ma'am? Gusto kag tundre? O unsa? Pero ako mo ilang babae. Ako na plagot. Kanang gwapa ni mong naong kayag niya ha. Tawa. Oh, Sige, suwayi og dapat si Ma'am Dilis. Kay mag-agi pa ka na ko, una pa ka mo abot niya. Suwayi! Suwayi na yun! Suwayi! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!